Hello mga ka-friendship! Maayo-maayo nga udto. Kinang atong preparasyon para sa instant makeup sa usa ka raketera. Nako, kung raketera ka, dapat update jud ka, no? Kaya di ka kabalo kung kano sa kapasudlon. Unya, you need to keep your element of surprise. Oo, so kinahanglan jud nga update jud ka samtang nangaon sila. Nag-makeup na ka. Oo, instant ni siya. Walay daghang inarte, walay daghang mga putyo-putyo. Oo, inibutang sa foundation. Make sure lang yun nga. Ay, sa pamura magdi ko magwapa. Ay, marag nahadlok man ako ang salamin. May buyog pa yun din intermission number. Oo, kaya nga na si sir nga pa-make upon ako. No? Oh, paandamon ako kay magsugod na kong tayada pwedeng paita. Nahala, sige. This is how to do it. Nawala rin akong foundation. Kinahanglang baga ang imong foundation. Kaya kung dili baga, yung unang singot malusaw dayon. This is instant makeup for Rocketeer. Walay daghang kayong mga arte-arte, walay daghang mga putyo-putyo. Butang kay butang rabo diretso pahid. Kinahanglan pod medyo mahal-mahal ang imong foundation nga gamiton. Kay kung baratuhon lang sa imong foundation nga gamiton, wala gihapoy mahitap po. Kani pagtapak sa atong itsura ba nga perting lataya, pagtapak sa atong itsura nga perting ladaga, kay lagi kung naitayada di magud matulog og sayo. Buti mga bayot di jud matulog og sayo maunang pag-abot na sa panahon nga mag-makeup, ang mga makeup di na mo tapot, kaya nga open pores ng mga bayot. Ay nako, mag-lipstick sa ko ha. Ay, lisod kay basta dako kay kagnabil kalas kay lipstick. Alam mo basta kay pasap-sap ni. Di jud tahon lang jud ako ni. Basahin matingala sila nganong ako kung ngano jung subayon gud ako ang lip line. Kabalo ka, kung mag-lip sync ka, kinahanglan jud klaro jud ang imong ngabil, bahalag imong nawong dili na. Di na importante para nila. Ay nako, Pasko na kayo sa Breakwater, Santa Catalina, and this is how you do it. Oo. Kinahanglan jud nga Arriba pagkapuman. Isot ang mga paraphernalia sa kamot. Kaya dapat go datuanon ka, niglantaw nila, kaya dapat yung bayad sila, di pa rin kamutan, di tiguman, huwag yun ang kinahanglan yun. Oo. Kaya mo sang pahira gamay, para kung sa ibutang sa ngabil, kung waka na dang lain, you can use your lipstick. Smile ra ka gamay. Spread. This is the traditional way of blushing your cheeks. Pero, I tell you, mas effective ang lipstick. Kaya nga effective ang lipstick, dili siya matangtang dayo mis kapag mutuwad. Ay, nako, buhay Rocketeera. Nisudyo kayo mangitag kwarta, guys. Saon na lang yung kinabuhi, Sa mo tagwa kay klarong salamin, agwantahon gud nimo, inahala mahuman gud ka within taas na tingali ang 5 minutos. Oo. Wala kay nose line, simple lang na. Ang imong buhaton lang is foundation lang. Imurang bagaon kay good na. Pagkahuman, imuray overcoat. Diba? Nga. Pagkahuman, tawad ka sa imong sa akong pagka-acidic, no? Wala dyan color ning akong kuan. Kulintas, nagihatag ni sa una gold, karon na silver naman, oy. Maprinda na tingalin ni. Ay, hindi ko kinabuhian. Hindi dyan ang itang kwarta. But it's okay. Then, para sa kuan, atong buhok, kinahanglang ni Blanek. Instant makeup.
Mujuli akong dagon sa kinabuhi ka friendship. Mujuli nagdala og hila sa akong pagpang-racket. Ang akong nga brillantes. Una ang sing-sing pula. Isod na to ang sing-sing nga green. Then ang sing-sing nga blue. O sa pikas, isa lang. That's how you do it. Down and forward. As simple as that. Ayan, mga rocketero, tanan na sa events, especially sa manako nga rocketero, ginagmay ra, sukulo tag baryo-baryo, barangay, sityo-sityo. Wala dyan yung problema. Importante, makakwarta lang ka. It doesn't matter na kung ako yung balabal dyan magdalag kadon niya ni Madam Ellie.